my vlog. Ay, Hello! Oh my God! ngayong gabi, 1, 2, 3, go! Maayong gabi ninyong tanan! So, So guys, sa di bata magsugod, mag-ampo sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, Ginoo, dapat kami pasalamat, mo sa pag-adlaw, ngayon mong gihatag, kanamo, sa kanunay, kabaskog, sa panglawas, unta Ginoo, mao kinang tanan, aron mabalik na kami sa numan, ug salamat sa grasya, Ginoo, kining gipangayo, kauban sa kapasalan sa mga sala, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen! Ay, sa dahil kayo, pasalamat sa Panginoon sa kung nagsuporta na ako, bisan no gamay pa ang ako ang subscribe, pero ako gihapon ko pasalamat nga naabot ko 322 subscribers. So, ako wala pa, nakasubscribe na ako. Subscribe na mo para ma-update mo sa sunod na ko Na video! Ay, mga guys, ako din ay pailaila. Kung kamagwangan ng anak. Introduce. Hi! Sa tanan ako di ay si Sarah Mem Sunglao, ang kinamagwangan na anak ni Mama. Unsay tawag ani? Mukbang! Mukbang. Nga, di man ako kasahilwas. So, hab-hab na guys. Lawan-lawan na para dito ka. Ya, punya grabe. Kita kasih. So guys, kung dilawan na yung end ba? Ako to one. Oo, din ni ang jumbo empanada ni Mama Lenny. Wala hindi pa rin sa Shopee ha. Wala i-order sa Shopee. Hindi mo rin ni Mama Lenny. So nangatog na day ako mga manghod guys. Paano nga ng midnight snack? Di pa bitaw. Mag 9 pa. Tulad ito dahil ayaw mo nang hapon doon. Alaw na rin snack ka. Ang tudaan niya sa thank you. Mabait kayo. Okay kayo. Good for a person. Kaya guys, fresh brands na nakay. Jumbo, empanada. Kaya kabawa sa mga ingredients. Kaya ko katubag na. Ano sila kayo? Boro ko nila. Hi! Bago guys. Spread na na. Oh, spread na kami sila. Kaya ito, naghilaw na ako. Na. Kamu itong kabago yan. Nasin ko na siya pala ng guys. Anong kapal ko na rin. Nilataan na pork baka. Corn beef. Look, after tayo ka on. Pero hanggang ako. Oh, ano mo nila? Ito yung tama mo. Saan na yun? Guys, ito na masama yun. Hindi masama yung mama para makakain na yun. Lamit kayo ng jumbo empanada. Robert Andre. Oh, ba na? Ano yung
ito eh. Para makita ka rin jumbo banana. So, para makabaw mo sa mga ingredients. Para makita lang. Ay, sabi kong tingin guys. Wala naman. Take ka nga. Hindi man kami ba? Ay naman kami. Lulutok ay ko nga. Start lang. Hindi na. Ngayon, wala kayo kontra. Kita ang bunga. So, good to you guys. Excuse me, sorry. So guys, nalimot day ko og sulti sa wala pa nakita sa akong yun sa ni nako paghimo ang jumbo empanada. Ako lang i-rewind ang mga ingredients. So, Rewind. So guys, mao din ni ang mga ingredients. So, inagmix ato tanan, masahon maayo hangtod na masinaw. Human og masa guys, kinahanglan na ato nang hulmaon, inaghumag-hulma, ato nang isulod sa rep usa ka oras. Pag human sa usa ka oras, pwede na kuhaon aron atong butangan sa palaman, dayon ato na dayong lutoon. So guys, mao ni ingredients sa atong palaman sa jumbo empanada. So guys, ato nang hiyon ang stove o gibutang ang kalaha. Ato sang painiton, una nato butang ang mantika. Inag-init na, ibutang na dayon ang ahos. O kayon maayo. Antod na morag mo brown gamay, isunod dayon nato. Ang bumbay. Dayon ato o kayon gihapon. Sunod ato dayong ibutang ang corn beef. So ato sang paluto-lutoon o gamay ang corn beef guys. Para lami gyud siya. O maugasad ang ihang sabaw-sabaw para nindot sad siya sa kuan dili magpasa. Sunod guys, ato dayong ibutang ang dayon nato ang silis pada. Gihapon guys, ato gihapon o kayon. Mix lang maayo. Sunod ato dayon ilunod ang carrots. Pinagmaluto-luto na gamay, ato dayon isunod ang repolyo. Ato dan i-mix guys para mahalo tanan. So atong butangan og gatas 1/2 cup nga ibap og oyster soy sauce.
Dayon i-mix maayo. Dayon butangan og ginisa mix para makalibat ang lasa. Mix maayo para templado. Dayon ato na dayon ipalaman. Putos-putos na dayon guys. Para kaon na ta guys. Gibutangan na kog cheese. Putos. Sinaghumag putos. Frito na dish. Lukot. Butangag usa ka itlog. So mao na guys, tungod sa kadako, pasensya na dili kaayo na ako masira kay nadaghan day nako og butang sa palaman. So painiton jud na tumayo ang mantika guys. Una na to ilunod parang luto jud siya kay dako ra ba gidni siya. Dako jud. So kinanglan init kayo para mo-absorb sa ilawom ang kainit hantod na maluto jud pud ang didto dapit sa tunga. So ato la pong bantayan kay pertira bang inita. Bas. A few minutes later. So, mauna ni guys, naluto na ang empanada with french fries. Oh my God! So, mauna guys. Kay baw na mo kung saan paghimo sa jumbo empanada ni Mama! So, see you guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!